Sa maron nga nadala sa ospital ang usa ka tricycle driver human kini gidunggab sa iyahang uyuan. Nahitabo ang insidente alas 6:35 sa gabi adlawng Lunes, Mayo 20 sa Zone 3 Puro Kilantang, Barangay Kalumpang, Jansan. Nakahiago matud pa og duha kasama dinunggaban sa tiyan. Ang biktima nga si alias Jikjik, 28 anyos, residente sa nahisgutang lugar. Samtang ang suspect mao ang uyuan niini nga giilang si alias Modesto, 58 anyos, nagpuyo sab sa susamang lugar. Sumala pa sa silingan sa biktima nga si alias Inday, nakuratan sila dihang adunay miagi nga motorsiklo at ubangan sa ilahang balay ug kusog kaayo ang padagan. Actually wala min nakabalongan na aday nahitabo sa pikas na kalye na balala na mo nga muslingan nga na niagi siya diri nga kanang kusog kay padagan na nasinggitan pag yun na mo nga pag hinahinay lang nga tapos nasinggit siya dito na banda nga si Jikjik daw kataw mo silingan nga nadunggaban po wala pud mi kabalo kung kinsa ang nagdunggab sa iya ha. So maura pud to. And then pagka mga pila ka minuto ang katong nagdunggab sa iya ni agi na diri nisunod kauban sa katong bayaw sa nadunggaban. And then moto kay gisundan na mo siya dito dapit dra kay sa kanto laman ilang balay. So naman siya kumbaga nag-amok na siya ba nga pati ang asawa daw sa iyang gidunggab yang apilon. So moto nagtawag na mi pulis. Samtang ang higala sa biktimang si Jikjik maoy nakakita sa panghitabo o gidali sab niini og dala sa ospital ang biktima samtang nagkadugo. Unya nadunggan po nako to nga istorya nga maulagi no nag-away sila. Bali family trouble lang way labot ang sa gawas mga wa min ang hilabot ato. Unya mao to nga dito sila nag-abot sa balay sayang bayaw. Dito na nadunggaban to si barkadam to namo. Paggawas na niya niduol siya sa kuha nga nadunggaban lagi daw siya. Dako siya tama niya. Mao to akong gipasibat. Mao to nakadagan siya niya. Pagdagan niya nisunod si angkol akong giingnan ako nga tama na kol kay dako samad ba. Sumala pa sa investigasyon sa kapulisan, bago pa man nahitabo ang insidente, naglalis matud pa ang mag-uyuan dool sa usa ka tindahan sa nahisgutang lugar. Gisumbag matud pa sa biktima ang sospek og nahagba kini sa yuta. Rason nga nasuko ang sospek, may kuha kini og kutsilyo og gigukod niya ang biktima nga nagtago sa balay sa iyahang bayaw. Gibutyag sab ni Richie nga dugay na nga adunay kasuko ang sospek sa biktima hangtod nga misangko kini sa pagpanunggab. Butan po to si angkol may gahilom lamang to problema. Kaso lang burag na na siguro to sila kay family trouble lagi. Maong burag napuno po siguro si angkol. Kaya naapod siguro sayop iyang pag umangkon mo to. Nasairan nga problema sa pamilya ang nahimong ugat sa maong krimen. Gisulayan sab sa news team nga makahinabi ang pamilya sa mga nahisgutan apan walay tawo nga may patimaw sa ilahang panimalay. Sa karon, padayon pa nga gipangita sa kapulisan ang suspect human kini misibat palayo sa lugar. Samtang ang biktima padayon pa nga nagpaayo sa ospital. In the heart of changing lives kini sa Enami Mugpon, Brigada News.